Ano sa dili sa dulay. Kining yuta amo ra ning gi sa amo ni sa una gibrigya sa unom mi ka igsuon gibaligya namo ning do unsi day mi tanan kay na may anak si papa nga 5 ka buok sa una kami ang awahi 7 gyud mi pero nawala namatay itong usa so unom na lang mi plus 5 so 11 gibaligya namo ni so wala na namatay na akong amahan namatay na pud akong inahan wa tanto ka kuan sa ilang paningkamot ng taon nga maka yuta akong amahan na nabaligya gyud namon gumikan kay na kapit na masubasta ba sa government kay ang amo pong tagaan sa pang buhis wa man pud gibuhis mo ning nainani na nang kuan nabaligya namo noon unya napuno na pud ni sa prenda wa na gyud na lugar duha mi ang wala nakaprenda parang way samok baligya na lang ya karon kami mo nagbantay mo nang ginahinayan po niya og limpyo para kaon po lagi kay wa po laing trabaho kamo taon akong bana muna ni ako second vlog salamat kung adunay agi ani nga wall please subscribe like please kay mo na yung kinabuhing mag-uuma kung wala kang tiyaga o di ka walang nilaga pero kung doon na kay tiyaga grasya sa Ginoo tagaan di kag panalangin sa Dios dili lang pod mga igsuon dili lang pod kay panahon sa trabaho lang po ka wala na panahon sa Ginoo nasayop ka diha igsuon kinahanglan yun nga doon na kay panahon sa Dios usab panahon sa simba ka na imo ikinabuhi po tong gimisid sa inyong pastor ikinabuhi nimo sa inyong pagpaningkamot so, maligan jud mo sa Ginoo kinahanglan na gyud panalangin di lang kay panalangin dako pag yung panalangin nga walay bayad kining pagluwas niya sa atong kalag kay duha ang atong amahan mutuo ba mo ana ang amahan nga usa mo ni atong Ginoo siyo ba ang ikaduha nga amahan mo yun ang yawa si Satanas pili ka Satanas o ang Hiyuba ka nga sa Ginoo diha ka nagsandig sa tanan pag naa kay problema Ginoo pero ang Ginoo wala nimo pasidunggi wala ka nagpasidungog sa Ginoo imo na noong gipasamot og pasakit ang Ginoo kay tura makasugal babae hala to sa mga unod kay manghinambog lagi ka nga daghang kakababae bisag ang imong kwarta yamos lang mamabae pagyud mana di kay lang sa babae di lang sa pagpatay di lang sa bisag gamay o dako nga sala maura na siya masala so kita mga tao makasasala gyud munang ani ang Dios nagpaka tao nagpasakit sa iyang dili sala nga ato man tang sala kuno na ako no kita mga kuno na to ba nga grabe pasunod sa Dios sa tuwa pero ang mga tao may gahian kay mo sunod sa pagtuludan sa Dios
Ambot nga no na tapos dali ra ka istanan. Mas dali patun-an kining kalibutanon nga pang kinabuhi. Kaya di naman sila malipay. Di man sila malipay sa pagsunod sa Ginoo kay madto pa nila na ako no sa mahigpit nga dalan dili lugar. Sige, kung gusto niyo didto mo sa dako kaayong dalan nga magsige mog syagit unya pohulog mawala na mo sa kalibutan kay kini atong lawas madugta ra ni mamatay man wa may lawas nga kanang mulunhay mamatay man yun ta. Kung na inyong gusto nga inig kamatay ninyo ang inyong kalag nagantos adto mo sa impyerno nagsyagit bangutan sa nagkagot ang ngipon tungod sa kasakit sa kalayo kay ang kalayo sa impyerno day mga igsuon walay pagkamatayon. Ang ulod didto wa gyapon kamatayon dili mamatay bisan unsa ang panimo og patay sa ulod kay muna na kuan sa ato sa Bible. Naluya ko nga banaon padung ani tanaw taon dere. Muna man igsuon. Mintras buhi pata, mintras nakaila pa kang Ginoo, dawata gyud ninyo si Jesus nga inyong manluluwas sa tibok niyong kasing tibok niyong hunahuna, tibok kalag, tibok nimong kusog. Kay ang Dios mo'y imong saligan dalang pan sa tanan. Mo'y naghimo nimo. Kung layo ka sa Ginoo, mo nang daghan kay kag suliran nga dili gyud masulbad. Pero kung naa kay Ginoo, ang suliran nga maabot sa mong kinabuhi sayon ra mga igsuon. Amen. Hindi na ako tama igsuon. May buntag kanyong tanan.